Ikaw di ay si Art. Ako si Karen. Kasiksi pa niyo payahan. Klaro mo kayong puso, no? Kumustag maayong adlaw, ingon man sa tanang mga suking ti paminawan. Tawagan ako sa nga Art, 55 anyos, minyo ko, pero namatay gid ang akong asawa kaniadto. Niadto pa. Pero may live-in ko. Og nga nakaanak kami, og nga may anak pud siyang daan sa laing lalaki. Aniya kining akong sugilanon. Ngadtungan hilang gigos probinsya Art ha. Hibaw ka baya nga tuasay mga bata didto. Ay okay daw, Daiter. Di sad mahimong pugnan ta ka nga di ka mo adto. Mangita ba sa itong mga anak mo dito? Siyempre, unya, ato mga anak din dili masad mahimo, nga dili na ko duahon. Unya, ang imong mga anak kani adto, okay ra maghapon sila. Oh, okay kayo eh. Pero, day, tere, kining sa dili ka pa mobalik dito sa inyong lungsod ba? Mamahuay una ta, ha? Makasukol pa din na Art. Drive Max boy, good ko. Agoy! Ngayon maday kaabag. Sige, ikaw. Hala, Labi isugat kita, arasan labi ko kita. na Art. Nagkaduhadayin ko, no? Nagkaduhadayin ko. Art! Kanindot pa ni Art? Oy, Kanindot kinang ipikto, eh. Si Mama pa. Ato na sulungsod. Okay ka man yan, he. Magkaabot na mo sa mama ni mo dong Jong. Nga naman nunta. Ha? Kuan kining mangumusta lang unta kung mama gud pa. Okay naman sa mama ni mo. Happy naman tumilakaw. Ay, gibinla pa magani kong kwarta. Oh, mao ba pa? Oy, gibinlan kong tuki sa imong inahan. Oh. Sana all. Tuag ginis ilang lungsod sa Northern Cebu, mag-ulian kining akong Paris taod-taod na. O nga, maganian lang kini nako o magduawan sa usa sa kabuan sa akong gipuy-an. Og ang usa ko ka anak nga babae, maura ang akong ikauban kay ang usa ka anak kong lalaki nga si Jong. Tuo man kini magkatulganan sa iyang Paris usab. Tuon man, hello? Oo. Ako ni si Art. Ang plumber. Sige. I-package lang na to. Ma'am. Tabi, kinsa din eh? Panahon ko ni mo sinyo? Sure kayo. Sure kayo. Maisad, aron makita na ko ang trabaho unon, ma'am. Asa na pitang inyo ha, ma'am? Asa? Ikaw di ay si Art. Ako si Karen. Kasiksi pa niyo payahan. Klaro mo kayong puso, no? Ako nang ipatrabaho, Art, ang panubig. Pailisan ko ni ubang tubo. Ego sad nga mauli ang akong bana. Mabalik. Mo ba? Ha? Iman na ma'am. Sa Germany. German ba yung akong bana? Bata pa, ma'am? Gors na, oy. Oh. Bata-bata ka pa man kani. Mau ba?
Ako na lang ning pahugtan, be. Tara ko. Ada. Managyod. Ay, mubarog na ko. Mubangon ko ning akong pagkigda ining tungod sa lababo, be. Uy, hala. Sumali ako nakita. Panty? Yung lang ha, Art. Magkakita niya ka. Ay, may gikabot ko, oy. Uy. Ay, Oh no! Hala! Kaklaros barangay liki! Panhaon ko ni mo, Art? Kadali ba yung gibingaw mo eh? Basta kay suroy na rin. Ako sa'y hatag ni mo kwarta. Ha? Akong ihatag kang tiri ang katunga nining gibayad ni Ma'am Karen ako. Gibunusan magug ko. Mong bidako-dako akong take home. Pastilan. May gitos Karen da. O nga. Ay, buhaga. Nagpakita pa siyang pante. Libog ko. Gituyo to niya, uha. Buhaga. Ato ko ni Pahungaw. Kini ko kipatik itong tiri. May ning ato yung paris ang pabuthan na to. Aron, way kulba. Uy. Wala. Nanawag man si Ma'am Karen? Hello, Ma'am Karen? Hello, Art. Pwede ka makaalis sa bahay? Ngano day, Ma'am? Uy, next week pa man makapalik akong panang chairman, uy. Oo niya, Ma'am. Pwede? Maka-extra ko sa imong tubo? Ha? Wa din ako tanduas, Ma'am Karen, sa iyong gusto kay lagi na balakas akong moabot po stiri. Pero naagis akong unahuna nga atuon ako siya. O sige kimay na kong buhato, no? Naglibog ko. Art,